panahon, ang Israel nag-away batok sa mga Pilisteo. Ang duha ka kampo nag-atbang sa dapit sa bukid. Sa pikas kampo, adunay usa ka kusgan ug hadlokang sundalo nga ginganlag Gulayat. Siya usa ka higante, taas ug likod ug nagdala og dakong espada ug taming. Kita man ang sundalo mag-away ka na po. Siyam na ko kami malagan. Makuha mo na ko kami malagan. Ang tanang sundalo sa Israel nahadlok. Walay gusto mutubag kang Gulayat. Pero sa laing daplin sa kampo, at dunay batanong magbalantay o karnero nga inganat o gabit. Wala siya'y espada, walay tabing, pero puno sa pagtungo sa Ginoo. Bisan batanong pa si David, nisugot ang hari. Gidala ni David ang iyang tirador ug 5 ka gagmay nga bato sa dihang nagtubangan sila ni Gulayat. Bata rin ka. Dala na kapato ang tirador. Gikuha ni David ang bato, gibutang sa tirador ug gilabanan si Gulayat. Ang batong lamang diretso sa altang ni Gulayat. Nipuyog siya ug nipapa sa yuta ug namatay. Napildi ni David si Gulayat dili tungod sa kusog, kundi tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo ug ang tanang Israelita nisinggit sa kalipay.